Kahimtang sa panahon ng latest news. Diyan sa tuloy niya, Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, good morning. Good morning, usab, Sir Ariel. Sa ito ang mga sukintig paminara, karungan lang Miyerkules. Wala tayo gimonitor nga bagyo, so sa Philippine Area of Responsibility. Apan sa gawas nga bahin, natay gibantayan nga usa ka severe tropical storm nga na international name nga si Ampil. Kining pulong nga Ampil gikan sa nasod sa Cambodia nga nagkahulugan nga Tamarind o Sampaloc. Okay. Kining naisgutan nga bagyo na sa atong latest na data nahimutang sa 1,895 kilometers silangan, amin ang silangan nga bahin sa extreme northern Luzon ug yang movement papalayo sa atuang Philippine landmass maong wala ra ni direktang epekto sa atuang nasod paingon ni may area sa Japan. Sa laing bahin kining habagat o southwest monsoon may padayon nakaapekto diha sa northern ug sa central Luzon. Maong karong adlawng Miyerkules ang tibuok Kabisayaan lakip na ang probinsya sa Sugbo padayon ta makasanati aning generally fair weather condition na kasarangan ug higayon nga init nga tempo sa panahon. Makapabot gyud punta aning mga pipila, mga patak-patak ug mga lumalabay na mga pagulan sagad mas nati sa hapon o sa gabi tungod ni sa localized thunderstorms. Kining localized thunderstorms kasagaran may tabo sa hapon o sa gabi unya posibleng magdala og kusog na mga pagulan hinungdan na ni mga pagbaha ug pagdahili sa yuta ingon man kini mga pagliti ug kusog nga hangin. So far karong mga orasa wala tay nakita na mga pagulan no diri sa mainland Cebu area. Natay mga pagulan diri sa portion sa Camotes ingon man habagatan nga bahin sa Bohol. Kayantang sa tong hangin ug kadagatan wala tay gale warning. Ang tibuok Visayas adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatan ngadto na sa habagatan kasadpan ug atong kadagatan na ay gagmay ngadto na sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat mohunas ni sa alas 11:39 sa buntag dinhi gimabon nga 0.4 meters ug motaob 4 minutos pasado alas 4 sa hapon nga nagilawmon nga 0.6 meters. Ato ang temperatura 26 to 33 degrees Celsius. Watong haring adlaw ni subang sa alas 5:35 sa buntag ug mosalop ni unyang alas 6:03 sa hapon. Ug mga tong latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DUST, kin si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa. Welcome sir. Okay, good morning. Salamat ni Sir Joseph Merlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nagatod sa tong dagan sa mga kahimtang sa panahon ining adlaw nga Miyerkules Agosto 14 tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan.